Juan Kapitulo 15. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdomi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibotana, ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa, nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo, tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako.